pasti sa kughani. Oh. Unsay tuyo nimo? Namoy. Kuan dira. Sabaw. Sabaw paniud to? Oo. Ngita naman ni sabaw, guys. Unsa? Gutom ko. Wala di kay kanon dito sa inyo ah. Wala. Hangat ko. Gihang. Wala ka salini? Wala ko sa nili. Ano eh, lagan tingali ka. Wala. Umas man sila nangaon. Wa salini nyo nga sila nangaon. Ay, gikasaban ka, no? Wala. Uy, uy. Kapoy man di ka kayo ha, mga gikan day. Usa man jud. Namoy pa ni udto dere. Nah, paniod to, res. Gutan no, pamampun may nakaluto. Sa di ka. Wala yun may paniod to, diri ko. Nagkanon ta kadaan nga. Usa na rong oras sa pakikaon. Dili ka biskwila. Eskwela. Ya, nana kay baon. Oo. Unsa ibaon nimo? Anong tsaki o pagkaon? Big baon may samo ang baon te. Sa una, tagdus naman ang baon sa una. Inyo karon nga grabe namang tsaki mahal mga nang tsaki. Pila nang tsaki? 20. 20. Ya, usa pa, katong pagkaon pila man to? Tag 20 pod. Abi naman ni Risi. Kung ano man ni kining bataan eh. Nakoy bike dito. Ha? Nakoy bike. Iprinda kato sa new bus. Ang bike ako. Asa mo rong bike nimo? Nara o. Gila may dala na. Ikaw nag-drive na padung dre? Oo. Kau taas kay mong bike ko. Di gamay mong kay ka. Nakaya ni mag-drive na. Oo. Kulas gawa ni mo. Kaian mas di. Sige, mo dawat kang pindra. Rinda? Oo. Isa. Murag umay klaro ng bike ka. Ngayon aham na ni mo gikan. Dito gihiram. Iyang hiniram niya yung iprinda. Uy, paminaw sa. Inulaman ni mo na niya imong iprinda. Di ka kasabang sa giyana. Dali! Ako ano na! Imo na na day. Giram niya imo na. Ako yan mo. Di paminaw sa. Nya, pila may iprinda di mo na. 1X. 1-8. 1-8? Oo, mahal kayo na! Ano mo dyan? Dali ba kayo mulakaw na ko? Iprinda, ginani mo na. Lagi. Ya. Ay sa! Ano man? Nang tag-iya kay kwaon ang ba?